Ikaapat na pulong. Sa pagkaudto, mitakyop sa tibok yuta ang kangit-ngit nga malungtad og 3 ka oras og sa pagka alas 3 bituaw si Jesus. Eli, Eli, lima sabachthani, nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. My God, why have you forsaken me? Matthew 27:46. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon kung tinubos ti Kristo, ato karong gipamalandungan ang ikaupat sa 7 palabras sa nagtinga tang Ginoo nga nag-antos alang sa atong kasalanan. Eli, Eli, lema sabachthani, nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Kini ang pangindahay sa usa ka tawo nga anaa sa tumang pag-antos ug kasakit. Dili ba usab matintal kita sa pagtiabaw ngadto sa Dios? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Dili ba sa panahon nga kita abton sa nagpatong-patong nga suliran? Dili ba sa panahon nga kita takbuyan sa mga makalilisang sakit nga halos wala na'y kaayuhan? Dili ba sa panahon nga hasion kita sa mga katalagman sa masalinog ug di maisip nga nagpungasi nga bagyo nga misakmit sa mga kinabuhi, mga kabtangang gibanlas? Dili ba taliwala nining tanang kapakyasan pagkalaing isinggit sa labing makusog aron unta tay ugon ang tanang suok sa kalangitan sa atong pagmahay sa pag-ingon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Tuguti ako sa pag-share sa akong experience. Nakasulay usab ako sa pagpangutana sa Ginoo. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Sa tuig 2022, kini ang darkest moment o pinakangit-ngit nga panahon sa akong kinabuhi. Kini ang tuig nga napuno og pagsulay nga makaingon ko, grabihan ni mo Lord. Gulpi man ni. Nagsugod ang tuig nga nakuhaan ko. Miscarriage. Excited unta mi sa akong baby. Pero nahanaw lang. In the middle of the year, namatay ang pinakasuod nako nga auntie. Ako pang ninang nga siya ang usa sa among provider. Siya akong second mother since bata pa ko. Pagkasunod, I was diagnosed I had breast cancer. O kinahanglan mo undergo sa treatment. Ang cancer dili sayon nga sakit. Usa kini sa kinahadlukan nga sakit. Kay ngano? Usa ra ni kasakit pero ang tibuok pagkatawo maapektuhan. Emotional, spiritual, physical, mental, and financial. Treating this kind of disease is long-term and it needs financial capacity to continue your treatment journey. Imagine, for 21 days ang interval, kinahanglan kang mag-andam og 24,000. Mulabaw pa, recent nako is 80,000. Interval niya 21 days. In 1 month, usahay kaduha ka mag-treatment.
Grabe. Dayon, nitapos ang tuig. Namatay ang pinakamahal namong papa. Sakit kayo palandungon. Nga nawala ang pinakamahal sa among kinabuhi. Unya, wala kay mahimo kay utro pud ko sa akong sitwasyon. Financially exhausted nami. Apan sa pagsulay nga akong experience. Ani ako sa inyong atubangan pagbalita nga ang Ginoo dili gayud mobiya kanato. Kung kita makanunayon nga motawag sa Ginoo kay siya ang tuburan sa paglaom og kinabuhi. Kining maong ikaupat nga bala ang pulong ni Kristo, dili pulong sa pagmahay, dili gani pulong sa kawalay paglaom. Kay dili ba si Kristo man mismo ang nagtudlo kanato sa Lucas Kapitulo 18, versikulo 1, pag-ampo ug ayaw pagkawag paglaom. Ang mensahe ni ining ikaupat nga pulong mao gayud ang paglaom, nga sa English pa hope. Unsa man ang atong angay huptan aron dili kita mawad-an og hope o paglaom. Atong lang kubon ang atong pagpamalandong pinaagi sa paghatag ug kahulugan sa pulong hope o for peace sa paglaom. Adunay for peace gipaangay sa gobyerno aron makahatag paglaom ug naghatag suporta sa walay saktong kapasidad sa kinabuhi. Karon ang Ginoo maghatag usab sa for peace nga atong magamit sa atong pagkinabuhi. Una, gikinahanglan nato ang letrang H sa hope nga nagpasabot humility. O P. Pagpaubos. Ang tawong malaumon kinahanglan gayong mapaubsanon. Kay ang tanang suliran, ang tanantang sakit, ang tanantang nahiagumang katalagman nga daw dili nato kayang pasanon, kining tanan nagapahinumdum lang kanato sa mga pulong nga mahimong isulti sa pare sa pagsugod sa Kwaresma sa Merkoles sa Badles. Ikaw, tawo, gikan ka sa abog ug abog ikaw sa mopauli. Kung naa kita sa pag-antos o pagsulay, wala kitay ikapanghambog nga kusog o gahom gikan sa atong kaugalingan. Sa panahon daw nga mawad-an tag paglaom, bugtong ang kusog o gahom lamang sa Dios Amahan atong kasaligan. Sa akong nasinati, nagpaubos akong niduol ni Jesus nga wala ako'y mahimo kung wala siya. Kay siya may tag-iya sa atong kinabuhi. Siya ang akong gidangpan nga hatagan ko og kusog nga makaya nako ning dakong hagit sa kinabuhi. Ang Ginoo ang bugtong tigpanalipod ug manlalaban sa tanang katalagman. Sama sa gipakita ni Jesus nga nagpaubos ug nag-antos sa diha sa ibabaw sa cross ug misyagit. Diyos ko, nganong gipyaan mo ako? Ikaduhang butang nga angayan natong huptan sa hope o paglaom mao ang letrang O nga nagpasabot obedience o ikaduhang P pagkamasinugtanon. Ang tawong malaumon kinahanglan gayong masinugtanon sa kabubuton sa Dios kay ang tinuod mao wala kitay biyai sa Dios. Si Kristo nga nagtinga sa cross wala gayud biyai sa iyang langit nung Amahan.
Kay ang Dios bisan taliwala sa atong mga kalisdanan, bisan sa mga panahon nga daw ang atong mga pag-ampo wala dungga, bisan sa panahon nga daw magtuo kita nga daw natulog ang Dios ug wala magpakabana sa atong mga pag-antos. Nagpabilin ang Dios uban kanato. Siya magpabiling Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ani kauban kanato. Gituyo ni Kristo ang pagtiyabaw, Diyos ko, nga anong gibiyaan mo ako. Aron pagtudlo kanato nga taliwala sa atong pag-antos, moobey kita. Magmasinugdanon kita sa kabubuton sa Dios unsa kini kasakit. Kay sa unang Samuel 15:22 giingon, obedience is better than sacrifice. Mas kahimutan sa Dios ang pagtuman nato sa iyang kabubuton, labaw pa kaysa atong mga pag-ampo ug mga halad. Ang pagpasakit ug ang kamatayon ni Kristo sa cross mao ang labing hingpit pagsugot sa kabubuton sa iyang amahan. Ug gipili ni Kristo ang pagsugot sa kabubuton sa amahan kaysa pagpatunhay sa iyang kaugalingong pagbuot. Usahay sa panahon nga abton kitag tumang kadako nga suliran o panginahanglan, magtintal kita sa pagsupak sa kabubuton sa Dios. Kung mahutdan tag pagkaon tungod sa kalisod kaysa pagmahal sa mga palaliton o gamay ra ang sweldo, matintal kitag pagpangawat. Kung sakiton kita ug ang atong pamilya sa mapanamastamason ta ang isig katawo, matintal kita sa pagpanimalos aron ipabati ang kasakit nga mawad-an ug mahal sa kinabuhi. Kung sa atong pag-ampo daw dili kita dunggon sa Dios, matintal kitang muhunong pagpangalyupo. Kung sa atong pag-apil sa mga apostolado o kalihukan sa simbahan, imbis pa sidungog og pagdawat ang atong mahiagkuman, pagtamay naman hinuon og dimalas sa kinabuhi ang maabot. Sa panahon nga atong pagbinuotan, dili suklian og panalangin. Kun ang atong paghigugma balusan naman hinuon og pagluib. Kun ang atong kaayo bugtian naman hinuon og pagdumot. Dili ba sama kay Kristo? Makaingon usab kita, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Apan dili kita mulunga sa pagkamasinugtanon kaysa pulong pa ni San Pablo sa sulat ngadto sa taga-Galacia kapitulo 6 bersikulo 9. Ayaw kakapoy paghimog maayo. Kaysa gitakdang panahon, mamupo kita sa bunga sa atong kaayuhon. Mulahutay kita. Sa ikatulo nga atong himuon aron kita makat-on sa hope o paglaom, mao ang letrang P nga sa ato pa prayer, o ikatulong P sa 4Ps, pag-ampo. Ang tiabaw ni Kristo sa cross dili pagmahay, dili pagbasol sa Dios nga Amahan sa kapaitan nga iyang gidangatan. Dili kasuko batok sa Dios. Ang pagtiabaw ni Kristo sa cross, Diyos ko, nganong gipiyaan mo ako. May usa ka labing mapaubsanong prayer o pag-ampo sa usa ka tawong nag-antos nga walay laing kadangpan kundili ang Dios. Ang tawong abtog dakong suliran ug katalagman daw mapugos sa pagluhod.
Sa panahon sa kaharuhay, mahimong makalimot kita nga ang Dios mo'y tuburan sa kalipay. Apan sa panahon nga abton kita grabe nga sakit, mapugos kita pagpanagkot og kandila. Kung hasion kita sa mga pagsulay, kung takupan kita sa mga maitom nga panganod, sa kasubo o kabalaka, anha kita mapugos nga mudangop sa Ginoo, pinaagig pagampo. Pagkaanindot kaha, kung sa tanang panahon, maayo o dautan, sa kahamugaway o kapitos, sa sakit ug maayong panglawas, makasangpit kita sa Ginoo diha sa pagampo. Pagkaanindot kaha kung kita makadawat sa mga sakramento nga gibili ni Kristo, aron mapadangat ang grasya nga makaluwas. Pagkaanindot kaha kung makaampo kita diha sa pagkumpisal sa atong mga sala. Pagkaanindot kaha kung makaampo kita sa pagdawat sa sakramento sa kasal alang sa mga nagpuyo-puyo nga mansibado. Pagkaanindot kaha kung makaampo kita duyog ang pagpadihog sa atong mga nagtinga ug masakiton. Pagkaanindot kaha kung kita makaampo diha sa pag-ambit sa lawas ug dugo ni Kristo diha sa santos nga misa matag Domingo. Kay ang tawong malaumon maampuon usab. Practice the power of belief. Whatsoever things you desire when you pray, believe that you receive them, and you shall have them. Mao kini akong gi-practice nga ako mamaayo sa akong gibati ug makaya nako ang kadaghang pagsulay. Sa katapusan, aron mahuptan ang hope, gikinahanglan nato ang letrang E nga sa ato pa eternal life o pagtuo sa kinabuhing dayon. Ang tawong dili mutuo og langit nga ganti alang sa mapaubsanon, masinugtanon ug maampuon, sagad mahutdan sa lana sa paglaom. Sa pagtiyabaw, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Iya kitang gipahinumduman nga kun kita dili mo biya sa Dios usab kita dili biyaan. Ang grasya mao ang makanunayong dalit sa presensya sa Dios nga mopuyo ug makig-uban kanato. Ang sala mao ang atong pagbiya sa Dios ug sa iyang grasya. Dili ang Dios maoy mobiya kanato. Kita maoy mibiya sa Dios diha sa pagpakasala. Apan dili paulahi ang tanan. Kay human sa atong kasalanan, gidapit kita sa paghinulsol og pagbag-o sa atong kinabuhi ug sa pagsaad sa dili pagpakasala pag-usab. Ang langit mao ang kahimpitan sa gugma sa Dios nga dili makamaong musalikway bisan sa labing pintas nga makasasala. Ang eternal love mao ang eternal love sa Dios. Ang kinabuhing walay katapusan mao ang Dios nung gugma nga walay kinutuban. We are here on earth because of God's love and to prepare for eternity. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Kini mao ang pangindahay ni Kristo nga tuburan sa paglaom. O hope, humility, obedience, prayer, ug eternal life. O for peace sa atong pinulungan, pagpaubos, pagka masinugtanon, pagampo o pagtuo sa kinabuhing walay katapusan. Kini usab mao ang hagit kanato ilabi na ning panahon sa Kwaresma.
taliwala sa sala ug kalisdanan. Dili kita magpakawala sa paglaom. Dangop og sangpit sa Ginoo, kay dili siya mubiya kanato. Kay iya kitang gimahal ug gipangga hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita. Tudloy kami, O Dios, sa pag-ila kanimo diha sa kahimtang sa among kalisod. Ipakita kanamo nga kami walay mahimo kun wala ikaw. Si Kristo Jesus ang kuburan sa paglaom nga hinaot kami makabaton sa hope. Nga imong gihatag nga giya sa among pagkinabuhi diri sa kalibutan. Ug maandam kami sa imong gingharian. Ipadayag kanamo ang imong kabubuton aron kami makasabot nga bisan sa unsa nga kahimtang ug sa bisan asang dapit. Ikaw kanunay gayud nagapaluyo kanamo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.